guys, welcome back sa akong YouTube channel. Kung di ka pa nakasubscribe, i-subscribe mo na yan. Yo guys, for today's video guys, matuta sa balay nila Alan Antero, no? Dito ta kay gi-invite tag birthday bitaw. Mato madutog beach. So, pag kita kaligo, no? So, nag-ano, palakaw nag-unta ko. So, nag-intro lang sa ako. So, karon guys, malakaw na ta in 3, 2, 1. Let's go! Mga bobo! Sakay na tagpidikab guys. Sakay na tagpidikab! Ito taog pa. Wala po katog bahiya guys. What? Dito na may mga ligo niya. Wala ko bulaso. Wala pa dito katog. Isa dito ah. Brag, nag-aagi lang may anak. Namato bito mo Gregorio, di ba? Maagi lang anak. Ikaw nakato na mo? Luya po niya. Pag dari ka sa tatoy guys, maglisod yung kagsakay. Kaya ano, wala mo gisakyan Andrea agad. Gulat ka sa kinan. Isa din na yun. A few inches later. Ha? Sige kita ulit. So guys, kami sa Inalan guys. Ayun naman na guys, may daging irot. Pwede guys. Takip. What? Lagi taon niya lan. Look. Ano wala man? Pamilya man. What? Pamilya de ko di mo. Kasi naman ta. Wala sa Roy. Napakagani ah. Alas ayos pa lang, tuwa ng computer na si Aroy. Yo, Aroy piketi kigduta no. Wala pa din sila wagas dai. Nahirap. Ha? Uwi na. Isa si Abe. Isa na Abe. Katong kuan? Clear. Ay si Abe man di ay. Ano na katong lain. Ilang sakyanan guys. Ay mo din ni sakyanan guys. Ano mo sakyanan? Nya. Pero gihatod lang naman si Alan ba? Muna mo sakyanan guys no. Gipalit naman ni kuan 1 million. Nya man yung trabante na mga tigempyo. Ay. What? Ano mo yun guys? A few inches later. Isa ka birthday karon si Eman man. Eman sa. Ay shoutout bari ko ang Eman alias no. Birthday ba niya karon? Kani mo siya birthday mo niya dos kasabay. Birthday niya. Oh, ang sarap ng gwapo. Gwapo di ka. Gwapo di ka. Sus. Diba ako may gwapo no? So karon guys, naman din mi sa simbahan karon no. Nagtot mi. Alan, birthday boy. Ipasulot ang ingon ani day ha. A few inches later. So karon guys no, adto na mi og ambot asa to dapit sa baha. Bahiya. Oh guys, padulong namin ito. So nagkuhan pa sila kuan guys, coke, soft drinks pero guys. Ito sila matiaw. Hindi sila napalit og kanang soft drinks. Kapit na mi kadali guys kay nya padulong na din mi dito ah. So update na tamo niya guys no. Pag mabot na ta dito, mangisda biyata, mag-fishing. Nagay may katong pang bingwit. So update na tamo niya guys. A few inches later. So guys, niabot na ta diri sa asa gani dapitlan? Bahiya. So guys, kung napansin nyo guys, kung gabi na, pangutan-an niyo. Kani. Kaya ano, alaon ang sabot. Nya karon larga alas 5. Oh, ang gabi No. Lan, kira ka lan. Aw, alas 5 ang kuan. Agi. Hi guys, welcome to my vlog. Hey vlog, welcome to my guys. Si Abi dito guys, Abi Nel. Dumugma. Unsa
Nganong puti ang white sun. Ganun puti daw ngayon. Mga tawa pag mo support sa pondo. So guys, naman di cute dire, nindot man di kayo. Kindagat. Oh, dilit sa kambak dire ba? Ro daga kay isdalan. Din kayo. Wah! Tangka na to guys. Dire guys. Dirit sa kambak dire ba oh? Lami king dagat dire guys. Pero mas lami ko hilom na. May kimambak. Oh, kuha na mo buka na lang. Di ni paon. Nana si paon guys. Dito boto. Hi guys. Bukbok. Oh, ay bulok. Mulagsik na sa kuwalan. Otra. Ay nga na on ay pagbuwak. Lan pag yung pagbuwak ng babae. Anak ka lang. Mungimit meron. Atit ka na mo kung saan mo nang kuha guys. Let's go. Mangungit kami. How to put paon in the first. Muna siya ginatawag nga Siya guys. Paon. And then, Kuha ang balo. hinayon ni mong tusok. Ang sakit ng balo up. Bad words na siya. Baba na naglolo. A few inches later. Tara ang kuha ni Abinil guys. Once again, effective guys siya no. Dapat tumanong to ninyo. Tara paon. Ano nakuha pa eh? Ito siya isa sa mga technique sa mga pro. Proatic. Kausan itong abs. Tubol. So, nagkuhan mi guys no, nangisda mi pero may sudlanan. Bugo kay mga tao dere. Nice one! Nakakuha na good si birthday boy. Nakakuha na po siya guys. Ito sulod lan. Tingbutan na sudlanan. Oh, nakakuha si bay. Maayo kay manguha do. Magkawon nga. Ang isa dere wa pag yun. So karon, Buwa ba? bulag na buang pataw. Ito sudlanan. Pre, ano mo to ni Samson? Uy, tura oh. Nakuha na yun ang isa. Nakakuha na yun. Sudlanan. Ay ara oh. Ara sudlanan. Uy, libre. Wala. Bugnig tubig. Ayun na naman eh, sulod. Kuha ko ta perwer dito rin. Sulod, gago. Kuha ko ta perwer. Ha? Ta perwer. So guys, ang natay pinan ka buhok. Unom. Unom ka isda ice. Unom, oh. 7. Nangambak. Oy, nangambak! Shit, motherfucker. Ay mo pangambak na kadialan. Pila na mo nakuha? Uy, pila na mo nakuha? 20. Uy, ito ka mo ito 5. What? Mawags. Oh, napod ka wags. Pila? 14. Imo Nel. Nang ako kay ako rin ang kuwatanan. Tira din ako tanan. Sumuli guys, nagkana kayo na. Manginas na po karon. Wala na po. Manginas ka karon? Next manginhas. Oh, next manginas na po daw. Gana na eh. A few inches later. No, naligo na ko guys, awara good. Oh, mga kauban ako guys, tara guys. Tara mga kauban. Tara. Naligo, lamig yung maligo diri guys. Especially diri dapit sa Kius, bitaw, dapit sa dagat. Layo man gud dito sa cottage guys, dapit mag-tent lang ba. So kung diri mo guys, mas nindot gud diri. So, isa guys, maligo sa ko, kay lamig yung maligo. A few inches later. Manguli na me. Guys, manguli na me. Dili literal na mauli ha, balay. Muli mi dito sa mungkuan, pesto sa Bahia. wala kuan sila diri guys, wala mga room, magkuan lang, mag-tent na bitaw. Doyan ra kay kong gidala. So update ta mo guys, mag-food sa amin. Let's go. So guys, matulog na ko. Bye-bye. Busog na bitaw. The next day. So guys, ingana ko gwapo pag mamata ko sa buntag. What? Mata na ko. Butman mo. So guys, oh, pag awan ng ito nasad ko. So guys, karon buntag, mamingwit nasad may karon awan doon, naguna na. Nandito sila guys, tara oh.
Mga fans na ko na sila guys. Charot lang ambot bitaw eh. Si ko na siya guys, John Beddy. Gino Aguelo. Angelo day. Agbas. So kato mga kauban ako dito guys. Tara na dito na mingwit sa ambot sa pilang makakuha dito. So to na to guys. So tara guys. Padulong na pa sila ha guys. Tara sila guys oh. Namingwit na po ng mga buang. Sa'yo lang kayo mo ng matalan. Awan na ligo ganina. Sure eh. Kana. Nya. Oras mo na mata. Iyo, para magwa na tulog. So kagapon day guys no, dagan kay tag nakuha na isda. Dagan mo tay nakuha na isda no. Nya kani day siya guys, kani bitaw. Nakakuha siya burag ana takadako. Mga saka dangaw bitaw na isda. Saka dangaw na isda. Swerte kay buang no. Kan. Magbuha ko ginason ba? So ano mo? So ano mo? Pakon ni karon. China. Asa diri dapat? Try na to picture ba yung kanang sun kiss bitaw? Sun kiss ko. What? Ay putang ina. Init man kayo. Yan na lang. So guys no, dagan fans diri guys. As in dagan fans diri ah. Mga chicks dagan kayo. What? Pero joke lang bitaw eh. Sige na sila tanaw diri guys. Ayaw kayo. Awkward ba? Ulam, okay, maulam, good. Ganan mag-public. Bugay na pag mag-con, kung mag-vlog, feel, ako ra isa, no? Maulo, madig ko. Maulo ko. Kamu guys, maulo mo guys. Pagkon, di ka, bumugay kay ulaw. Guys, maligo. Nasad may kauban ako si Alan Antero Jr. Sumuka ni mama, magi. Samo ka, Gino, oy. Ito guys, mga maligo na sad. Asa makaroon lan? Ano sa'yo maingon ni Modri Alan? Lan? Hati ko. Ha? Paunti kang hati. Madto dito guys. Berbitaw ka na. Aduh dito. So guys, nakabot na diri guys. Nindot man diri day. Mura bitaw ka nang nag-agi ka sa forest bitaw. Ara nindot kay siya diri guys. Kung magkuan mo guys, yung nami outing pwede ra mo diri kay white sand pa niya. Dagang kay view na ma-picture na bitaw. So I bet you to go in this beach. So karon guys, mubalik na punta. Ana ta ka buang guys. Kapoy-kapoy ra tag adto diri ah. So mubalik na sa ta guys. 5 hours later. Yo guys, manguli na may karon. Pero kami na nabilin guys kaniyang kauban gikan nila libang. Hilom lang. Guys, wala na doy gwapo diri sa bahiya ingon ni Wagas. Pero tinod man pod. Wala mga gwapo diri. So guys, manakay na may karon. So update sa mo niya guys. Watcha wa. Bang. A few minutes later. Hey guys, nakauli na demi guys. Yo guys, kabalo na mo na amo isda. Kabalo guys, amo ang isda na mong gipingwit. Di makaon. What? Kaya ano? Ang isda tig pangaon na tayo. Gwapo nga isda na. Gwapo ka isda na. Gwapo na nga isda. Mingoy mali ka lan. Saya mong gipangon. Siya na pinakadagat ko bay. Oh, mga duha. Yan di pa gin makaon. What? 1 hour later. So guys, manguli na may magkuhan sa van guys. So guys, van. Sa van guys. So update na tamo niya guys. So guys, manguli naman guys. Ang mga kauwan. Alan, Wagas, Abi, Ugapo. O kani. Ang
ate. Una na kita, di ako pala. Gago! Napit. So guys, nakauli na ta sa tong balay. Muna to ang ibuhat namo sa birthday ni Alan guys dito sa Bahia. So once again guys, kung gusto mo mag-outing dito mo sa Bahia guys, kinindot siya. Laban tong tapan niya. So karon guys, mag-shoutout na ta. Let's go. So guys, sa akong i-shoutout lang karon guys kay katong na remember lang jud ako guys. I-shoutout din ako guys kanang karon lang jud ning comment lang bitaw. And then sa mga gusto mo pa shoutout no, next time na ta mo shoutout kay nakalimot magud ko good. So promise guys, shoutout na mo guys kay mag-post man ko sa akong timeline guys kung magpa-shoutout na ko. No. So shoutout day kang Vey Dasilio no, and then kang Sir Mark, kang Angeli Donato, kang Sweetie Pudot, kang Gino Angelo, kang John Betty Bacquiao, and then sa mga uban pa. So sorry sa wala na shoutout no, promise you guys sunod na shoutout na guys, shoutout mo. So that's it. So manontaron guys, don't forget to subscribe. I-click mo rin notification bell para update ka sa mga videos natin ng mga kabuang, mga videos. Hanggang sa muli. Bobo. Peace.